Guys, nalingaw miglanto sa ilang video. Kabuang ng buhay kit-kit. If ma-upload na ni sir, I want you to recommend you nga ilang taon ng buhay kit-kit sa secure. Sa secure episode sa naawa na ilang gi-upload mga kasiaw, di ba? Ako inon mo to kung trapa niya. Akong ibalantaw to. Yati din do. Twist niya iya ang mga actor lahi sa uban nga anak bitong kiwa og ingon si sir first time pa ganito, but ang iyang ingon nga dili para nako dili kiwa manglantaw og kuan mga believe ako na mga babae silang kauban ko anon idol amo mangyo silang istoryahan gamon labi ni Kuya District to dira katay iya biming duha kanay iyang editor basta magakuan og kaning content nimo kaning imong role nimo kay serious ka kay di man makalikaya na mo si katawa pero kanang madugay abtan dili tungod adlaw maga tipay kaning amuan ignon ako og magseryoso punta kay katawa muna giamog na kaning grupo kay okay ninyo nya kamo jud moingon namo nga apila mi call bisag si Dantoy ng stricto mo gana mga sahaba bigi me man kasaba ra taman ra pud hana ina na ragod kay natural man ginang nail kuan makasaba kay di naman ta magaludlo nami istorya nga kuan kay para ra pud sa grupo kuan kay magsigit ta katawanan di man ta mahuman ane wait kanang amo sir pressure bi kay mo gama me 8 minutes ginang minimum nga duration maabtag tagupat ka oras sa lagi maabta sara kay di ko nimo ug na kay manlitan imo ang role kay istor di man nimo makuha take one ay usab na pod kay mabulol dahil og mahuman na una kay dili man gimi magagama daan og script sir kanang muni mahitabo kay daghan man pong makapa na magumaka kana mong uban makatapo kay di nga what if ingon anaon nato what if ingon di pilian na mo og lami nga twist una mo ang style dali ra kay maka para sa tong harana sa Pasko malingaw po makatawa ko ato nga ano kay sa bloopers niyo gisungay man dito gaala ni Skibe gisungay what time ito salamat kay sir kami supporter gimi ang inyong kuan kami isip kuan willing pud mi makatabang gid bitaw sir kay ano buong magalain-lain ang parehas ra man tag isla dali ra pud kay ta magakita og magakulab Maria putang taga Maria taga mao gyud dokyo mo nang kitang kasi maduko lang ko paminten sita ko kay basta naalaman ko hani sir nya og ilingaw raman ko hani butuwa ra ko kay total natultol lang og gani natultol na to so natultulan naging ko mga kasiaw ni sir so karon this is our first collab og hoping nga di kani mao magkuyog pa mi og daghang mga adlaw pohon apit na pud Marso ay pohon na pud sa mua paglabang aning Pebrero wa na hapit ng lilukan ilaro ko ng Marso yawin nakapandis ko mihanag garay pagkadaghang pagkababae hanag ko nakapandis og pagkadaghang pagkababae Ginoo man diskuhay dako kaayo nya lugar po ng barangayon nakasiklit ko niyo sa una bantay ko sa gate pag CR nako sulod na mo tanan kamo ni Koy kami nilang kamatsa kan kayo ato mga sigaw gay itong mga kabatan-on alas 2 na ninang ata amo toy amo ang kuan dugay namin kasunod ninyo idan ninyo matay lagi sus kay nawala pa mo aning vlog niyo aning inyong grupo gigama amot ka naman pa kung makakuan ba me init kay tungod ninyo abtan og pila ka tuig nakahinggama gyud grupo gyud kay akong nabantayan gid sa una sir kami ra gid sa una sa secure gagama og katong mga kinabuang hanto ding sina na daytong nabito ti taga Maria napoy nang gama panuwa man mula hutay din kana silang secure TV mo ginay murag mula hutay ay kasunod ninyo kay kuana ila 40 ka pina na ilang 40 na ilang mga 40 na dagi subscriber ana secure TV kay lagme bida man pud nila tong naay katong naay Naapoy mo pull up bilang do ka babay secure vlogs. Naapoy mo ko nila. Galit siya. Pero katong ilahang prank. Dali bitaw ng inyo ang style sir. Lami mo gawag ka content mo nay. Sir binaguni og pride sa sikihor na naghan kay mga comedian hanay nga gama-gama og kinabuang sa YouTube. So hoping nga kaming mga sikihod nun mga kasiyaw dili lang ni para sa mga siyo og katupang sa mga mulanto na from lain nasod nga namuyo na mga tagakuan para ninyo ni mawala inyong stress ba kay kaning natay trabaho stress bi ning natay trabaho nya mo na inig pag-uli or mga break time ninyo makakita mo sa mga video secure viners secure episode tanan at least malingaw bahalag kapoy ng pagama pero kani bitaw ang kapoy ning pagama sir pero maka
makakita ka sa mga comments bitaw sa mga nanaglantaw. Mura ra kag ma-inspire po gama. Malipay dyan ka. Tino dili manalim ng magagama biya og comedy skit. Lisod di lang pagpakatawag-tawo. Napoy da mo comment nga mo dahil kung sa content nga Ah, kanang nice nga bukad po nimong atay. nice nga content. Sadat ay sir, maigi kayo. Tinuod di na. Bija ka bayra ng kalipay ni Tinuod. Dili. Taong mo dahil ni mo gyud ang nagsunod mo siya. Mura ka og ma-inspire jud ka tinuod. Kay designan ka og nay mo. Lima na. So, maghimudlay sabi si Sir Hani kay gaulan pa dyan. Mabasa dyan ni si Sir Hani. Ba't sila kukuruan eh? Ay nga. Nag-uma di ko ni matagan. Magakuang, mag-inday-inday ginoo ni Sir. Pareha mo tang nailakaw ko na eh. O, lagi mo ato pa po lagi mereng akong apuhan sa basakay. Ako ato ka. Nay ihato dahil pag-ulay, diretso na og bitaw. Kurang Ay, ihato. kuya mo. Si Papa. Oh, andan mo na eh. Ayaw wala. Ilis-ilis ko. Gaulan pa pod. Tulutaligsik pa man. So, tabi-tabi sa meron mga kasiaw ni Sir Salak. Mga kasiaw. Pareha kung sumuha ba? Bugnaw kayo ng hangin. Bugnaw gitinuod sir. Inay naon sa puning ulan ng kanunay. So mga kasiaw, wala na ulan na stranded si sir. Mao lagi ning apat pa. Stranded pinuoy lakawa. So kaning kon kay tuang naman ning ulan so si sir kay namang gud po nila kahing hapit ra gyud ni siya dire mo nang ako gapasalamat kay kog dako kay gigahinan kog oras. Bisita ra gyud ko ani. Wow. Ay dorm na ko. So karon mulakaw na si sir og dinhi na nato putlo ning atong panag-istoryahay panaghinabi kauban nato si Sir Salak mga kasiaw. So karon kami dako kay pasalamat og higabot mo ning gingabot gyud muglantaw aning video. Salamat kay sa paglantaw sa among collaboration ni probinsyanong Siaw si Sir Salak. So karon amo na ning putlon og see you sa sunod nga higayon nga magkulab me og salamat kayo ha. Please subscribe ayo kalimot sa secure episodes og sa singalan aning kaning nga mismo nga channel og makakita kani. Please subscribe lang og dili ra pud mo malay apil lang putong secure viners na mo. Salamat kayo ha. Salamat kayo sa paglantaw. Og hanira ni putol kay kaning oras gairog. Kaning istorya di mahurot. Og ato pungot don, di anawa na tayo maistorya sa sunod. So, mga lakaw po importante po. Isobra lamang naman ning uban sa sunod namong collaboration po ni sir. Magkita mig pohon ane mga pohon doolrad. Marso. Oh, Marso. So salamat kayo sa paglantaw guys, mga kasiaw. See you. Salamat kayo, salamat.